mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Kandi nga puti. Kamya! Tiya, Kain ka ba? naglaog sa mga manok. Tungani mo niya, pagtakang ko niya luwagan, ha? Kamya, adamang daan ng mga bulingon para imong labhan dito sa sapa, human imong taon. O, Tiya, Kuala. Uy, naunsa ba? Unsa mo sa nagdiktar ni mo ni Kamya, ha? Di naman lang sana ni mo papahuaya yung bata. Naunsa ka? Ay, papahuaya sa tao na, uy. Pareskwido pa maganay ang kutaw. Tao pa ba'y dili? Una-una ang nga si Kamya. Parihas sa ni mong bation o kakapoy. Muna, parihas mong bati o kakapoy. Mong ayaw dakdakis tanang gimbuhaton din isbay. Kinsa ka sa kinabuhi ni Kamya, ha? O kinsa man ko, ha? Yang bitaw kayong proseso ni Kamya kay igsoon man mo ang namatay niyang inahan. Maong gipaabot na ko. Ingon man sa mga tao din sa atong palibot nga imog yung patilawon sa imong pagpangga ug imong pag-atiman ang imong pag-umangkon. Pero sa bang laing tao man ang imong tratar, sa bang tratamento ni mo niya. May pagani ang laing tao kay kamaupang maluoy ni Kamya. Bahala mo diha. Wa mo ilabot ko nung saon ako sa pagdasi, Kamya. Pagminyo Kamya, oy. Mas maayo pag magminyo ka na lang ba aron nga... haro mo sa mo akong problema, Inko? Ha? Uy, nga naman problema man ka kung magkabana ka nagbuutan. Kinsa mang buotan na ang mga sawa na ako, Inko, nga nagkaimat naman niya akong dagway. Ay, pastilan ni mo, Kamya. Way imat para sa tao nga tinuod nga mahigugma. Labi na nga, makita ba yung unsang imong pagkatao? Bulawanon kag kasing-kasing, Kamya. Maong daghan kang ulitaw din sa ato ang nangandoy nga makatag-iya kanimo. Yan na, Maragod, na unsa man ang ayaw nag-inita si Kamya na unsa ka bataong Inko. Ha? Ay, kanimo Inko. Ayaw kagahatas pag-search kami nyo unog sa'yo kay bata pabaya kayo na. Pero nahibaw ka kung giunsa na siya sa pagdaog-daog sa imong asawa, Puldo. Ay, umbot ba? Yung Mo na dili gid na ko pwedeng ipanghimakak. ay, Tungod kayo na ibaw ko. Nakita yan yung tanan. Bida ay. Sahay lagi. Magpangagot ang akong mga ngipon. Grabe itong makita na ko nga.
Pag-utong-utong nagbako sa kami na. Kaya di na tingali niya maagwanta ang kasakit sa sinultihan ni Kuala. Lami lagi kayong paliton, oy. Kanang grabe kayo na siyang maka-insulto ni Kamya. Basta dili dayon makatubag kung iyang tawgon. O kanang dili dayon makatuman siyang gisugo. Ako bitong giingnan, Titing, nga mamay na lang migtinuyo. Usa ng istorya hain ko? Ha? Nang maabot mag-aanang timaha. Oh, kida ko bete gugmas titing ni Kamya. Uyab si Kamya og si Titing? Ana sila, ana. Siya, sa tanaw ragkuit. Suma, kanusa ka man makakita nga mitunob sa inyong titing be. Nga no, di ba rin magkauyab ang babaeng lalaki? Ha? Pisag, di rin magkapamisita ang lalaki. O sa may buti mo ipasabot, nga tagbo-tagbo lang. Ay, good. Dili ingon anak kaway buot Titing oy Puldo, naunusa ka ba? Dili ingon anak kaway respeto ang akong anak. Grabe ang pagtahod ni Titing ni Kamya. Mauganing bisag dako sa gusto ini, iya lang gitago. Kay dili man siya gusto nga masugamak si Kamya sa imong asawa. Mao gyud. Dili ka pauwanan og yaw-yaw kada oras ni Kuala kung magkauyab si Gaw Titing og Kamya. Hay, pagyot. Maugyot. Paminaw ko, mamatay na si Kamya nga dili makatilaw og kalipay. Sabay buti mo ipasabot na inko. Puldo, inalini. Pasabot na. Laki ba ko? Bisa mag-unsa pa nagpamalibad si Titing kung akong suknaon kung may pagbati ba siyang Kamya. Why kasabot ko eh. Makita ba natos mga linihukan, sinultihan og sa tinanawan. Labi nag hamupasigpat ba sa laki ba ako. Kita pa'y kunhol nga, ay, unang kusduyan, oy. Paulit na ako, kamu paduong pa. Ano sad na ako mga katabangan ng akong anak nga, dili mamahimong ulitahong guwang. Ako itong suknaon, ya, mamahiming tinuyo. May katawa. Niga, nilawag pa hiyong ni Puldo, Nga naman natin. Kamayin anin yung tinuyo. Si Kamya, ha? Kamon Titing? Baya, no? Konsultihan to na ako, Kuala. Sigurado kayo. Ha? Magbayad na itong daan o pinuti o ibabag sa hagdan para di mo makasaka. Bida sad no? Bida nga no? Ako yung babagang pinuti na. Maunay siya sa iyang tare. To, ana. Nahagit na singko. Akis na yung Titing. Ting! Ting! Tay! Oh, Ting! Tatay! Ugangin na yung mong gibuhan. Kapit na nagana na yung mong gibuga niya. Pahuway siya. Ako lang itiwason tay, aron nga, wala ko'y balikon pa. Para laing trabaho uno na sa nga ko nga tubangon ba? Oh, Ting! Sige. Ugangin na tayo doon tayo importante nga istoryahan. Ha? O sa pa na problema tay? Wala ginunta kung magkasinabot lang karon. Uy. Mo ba? Ron. Ano sa man taon, Ron? Tay. Simbak ko rin taon, no? Layo na to, no? Doon na magganay kuhi. Kuhan ka ng nahimong kasalanan nga nahimo nimo sa imong pagkaamahan. Diretsuhan na lang ko, tay. Kaya sa pagpangayo naman taon na ako pasaylo. Kalma, makal. Makal. Wa kay sa nga nahimo. Uy, naunsa ka man. Oh. Mura ka man sa wa makailan ako. Nahibaw, begod mo ha? Nga kung makahimo mong sayop, ditso, bedain ko. Walang ilangay. Ditso kunsa? Basak sa buta ka. Di ba ko musugot ka ng paugmaan? Ditso, bego. Sa ditso kunsa? Ay, Diyos. Tatay, oy. Mas tatay, oy. Tay, kining... Masa ba natin mahal nga itong isgutan na to ba? Tubagal lang ko nining akong pangutana. Usa ka kasing-kasing nga tubag ang akong kikinahanglan. Serious ba? Hibawi. Nga dili ta mga bata nga nagatuban rong Titing. Ha? Ano ingon anak mo imong tinanawan ako, tay? Nga naman na, tay? Tugan lang gusto tinuod, Ting. Ha?
Ay, angon sa mga tinuura, tay ba? Ay paminaw siya kung pangutana. Sa, nahilo mong ka niya mo. Hulong man ka. May pagbati kang kamya, uwa. Tarong tubag akong pangutana. Kinahanglangan. Tarong Gugma, tubag. kadadto. Kadadto, tay. Ha? Antod ka ron. Oh. Ah. Kala! Da. Muna'y gusto na kong madungog. Tay. Siya, tay. Tay. Ah. Kining pagbatian ako, tay, kanadto pa. Gitanggong na ako diri tayo. Kita ka ni diri. Kasing-kasing. Oh, dia. Gustong tanan ko nga ipahungaw sa hingtong danday, pero nahadlok man ko nga mosong sa ilat, tay. Ang maunay wa na ko mauyon ni Titing. Ha? Kung nga nung nagtinalawan ka, wadong ka. Nga doon na'y talawan sa tong kaliwat dong. Pero tinuod ang akong ingon ni mo, tay. Ang akong gugma ni Kamya, tinuod. Mao nga ako nalang ng giluom. Nayabag! Oh, nahibaw ko mo ginay mong isulti na ako, tay. Pero pangutanon taga. Nahibaw ka bag unsay tinuod ka kahulugan sa gugma? O nga nang waman mo siya. Nahibaw ko. Huwag mo tuo ka ba, tay? Nga ang tinuod nga gugma, makamao mo sakripisyo? Oh! Unay akong gibuhat karon, tay. Nagantos kog luom sa akong gugma, ngadto ni Kamya. Akong sakripisyo ang akong kalipay kay kun ako ning idiga, tay. Sigurado kay masugamak tong babayhana sa iyang iyaan. Kung mabisita ko sila. Tuo man ka. Ay, mutuo ko, tay, kay nakasiguro magig ko. Ha? Siguro magig ko ang mahitabo na. Dakong gubot yun. Tali nila ni Kamya og ni Nang Kuala. Kung musunggi ko pamisita dito sa ila. Ayaw naglabara ang imong uana. Unsa, tay? Ay, oy. Day. Unsa man di ka mamisita? Ay, tatay, uy. Sige, balik, uy. Di lagi una, tay. Ako lang paabuton ng mamatay na eskwela. Gibati! Oh, matay mo na. Gibati! Maghuwad nga ka ng kasiyas pagkatao ni Kuala. Uy, sultihan ta lang ka do. May bawa ka. Istoryahan ta ka. Dugay pa kayo ng matigbak. Wa ka may bawa na nga kanang mga kanabagyang ngilad nga batasan ba? Dugay kayo ng mamatay, uy. Kay hatagan man naghigayos Ginoo nga makapanghinulsol sa ilang mga sa susting. Tuulan ako, ting. Way ayo ka ng imong plano dong. Unya na ka mulihok. Kung mapalihan na mo dos Kamya nga magsige naglingo. Kalingo-lingo ba? Ha? Kung hagdon tungod sa katiguang na. Guwang naman mo. Lingo-lingo? Lingo-lingo. Sa ito pa magdumili. Oo, ano? Tatay Inko ba yan? Tatay niya Inko. Ato ng lihokon ugma sa gabi. Oh, unsa tay? Ay, binuang datay. Pamalayan na itong tinuyo si Kamya. Maayong pagbuminaw sa Let's Pinos. Si Titing ba? Kumusta naman? Paulong, silingan na tuod may parehas ninyo, pero wako makabantay ni Titing nga nasuroy din ni. Gusto mo suroy day, uy, pero nagpanaga na lang. Kay naabayas ko ala. Suko ka na ako? Hala. Nasuko ka ba na ako? Nga imo magyong gibundak ang akong pangan. Lo, wa man good. Nganong masuko man? Doon na di kay atraso na ko. Ha, ambot lang nimo. Hala, oy, siya no. Ikaw malagi nasuko na ako. Wag yung ko giingon ana, ha? Unya, nganong pinagahi malagi ng imong tingo. Be, undangon taning istorya, ha? Inya ang kay tingali ka ng madayo na ginuhinuon nga. Mag-away ta? Di ko mangaway silingan ng oy. Kung mangaway ta, kanang laing mga tao, dili ta ng silingan. Oh, hala. Sa manay nag-ihaw? Ha? Nabay nag-ihaw? Ba't lang? Nga naman tiya. Kay mo ambit, ha? Kiwatay sudan. Giningaw na sa kukar ni, oy. Palahi sa taba, kay sige na tag-utan, ane. Onya mo ato ko. Aron pa'y baon ako ang nag-ihaw nga magpalain ka. Ay, ako na lang. Oy! Kamu day na nag-ihaw di, ha? Ay, skwalo siya. Wala.
Oy, kamu man dahil nag-ihaw. Oo, nga naman. Pwedeng mo ambit? Oh, katawa magkag... Nganong katawa kahuan? Nalingaw lang gugos imong gisulti. Nga muambit ka. Wabayag yung ko magkumidyahuan. Oh. Mao man ganing ako gyud mi anhe para dili gyud ko nimo mabalibaran. Ayaw na lang. Ha? Ayaw na lang ang ambit-ambit kay makatilaw ramang gihapon ka ini. Makakaon ka kutob sa imong gustong kanon. Ha? Unya uman ako lang. Unsa na malas poldogs kamya? Ako na sa matanaon. Dili uy. Kamong tulo pulos makakaon. Ha? Sus nimo. Sige na. Ayaw ka bala ka. Basta kay makakaon lagi mo ini kon maluto na ni. Dili mahimo nga ako ining pambitan kay aslon ko man eh. Dili may nakulapaon og pambitan. Kamya! Uy, baya! Diis ay. Pangan sa ilo. Nausa ka pa nga. Hunungan na ka na. Hunungan na nagibuhat mo. Tiyo? Kung gusto yung kang matiwas ng imong pagpanilihig diha, hala. Naham ka kang matiwas na ambi-ambi ng silhig kay ako na lang matiwas, hala. Ayaw lang yun, uy. Pasagdi lang ko mo trabaho initiwas. Ay, sus! Baya, di mo pahuway diha kay naidaghan. Baya. Naidaghang mubuhat ang mubuhat mo. Ako di ay. Nagway baya ni mo na unsa na tao na naingon naman nagsakoy mo kamay. Pahuway di aron makaligo na ka. Na, imo ko pa kasabaan ni tiya da. Nganong kasabaan? Unsa ka ba? Oy, baya ni mo. Tanawa ng luyo ni mo naglama na. Ha? Wa ka ba ibahong gilapsan ka? Ha? Didilis ka. Pastilan baya tao ni mo. Pag-ingisa dito kay tingalig lang awon ka pa. Salamat tiyo. Ay, baya. Pag nagsailong, ni anasan mangtasay. Ganong ito may nanilhignis na taran, ha? Niyon? Hain madas kamya. Kamya! Sumaya na mo. Ay, nakang baba ni mo, oy. Nag-ilis pas kamya. Ako tong gibuya ganina. Kamoy akong nasigpatan sa akong pag-abot. Ganaglama ang gisulog kay girigla hidiris. Maunang ako na lang una mo initiwas ng iyang pagpanglimpyos palibot. Diin ka man, ha? Karon ka pa mababalik. Hay namang baboy nga, imong yambit. Ay dawa, oy. Ha? Usiwa, ha? Gidawaan kang ingko. Ay di na mauoy. Iya lang kong giingnan nga dili na mister nga moambit pa ko. Kay makakaon raon niya kuno gihapon tang tulo ni kamya adto. Kay iyam day kuno tong aslon. Manghatag ra tingali siya. Mao tingali. Abihain na mas kamya. Kadugay pang mag-iles. Ay, kamya! Usa naman sab ka la? Unsa naman, sad? Naapay na ka mga buhaton. Oh, ikaw de. Kik ka mo liho. Usa naman de papili mo ini dapita. Ang pagkadiktadora. Mauray tig. Usay tig! Tig mandar. Hoy! Nga dong gibundakan man ko ni mana silig, ha? Tiwasan ang gibuhat ni Kamya. Kundi ka gustong biyahan, tiga! Hoy! Hoy, asa ka, Poldo! Balik diri, Poldo! Ay, salamat. Naandam nagsayo ang tanang gikinahanglan para sa pamahay karong gabi. Uy, tapa. Hain man tong anak ka. Kalit mo lang nawagtang. Juan. Hay, titing, ha? Kalit mo nawa. Ay naarabas payag sa luyugot ni Pahuway. Ay, pastilan. Gusto lang ang takong makigsulti. Ganong nagbilisan tom sa nangnaw ni mo? Ay, nakasiguro ka ining imong plano para sa imong anak, Juan? Ha? Uy nga no good tao nakapangutan na ka man anasing. Pastilan ni mo. Wa ba ka makaila ining imong bana, ha? Wa ba ka masuhito sa akong kinaiya? Sing,
gitimbang-timbang kunis makadaghan, una ko mapakanaog sa akong hukom, nga ato giipadayon ang pagpamay o tinuyo ni Kamyasing. Unya si Titing, gadong naghinuktok man toron. Ako nga doon. Ay, Oy. Kana. tatay. Maunay usa sa labing bugat nga rason nga mihagad gigog pamahay nga tinuyo ni Kamya. Kay paet kay magsigil tag higda nga mag-ubo diha. Tay. Siya, tay. Tay. Ikaw ha. O siya maginaay mong gibati. Ayaw kong ina nga musibog kating. Andam na ang tanan nga kanunon. Di man mahimo nga maghayon rata nga musong tas ilang kuala. Maong ako gug kining gipangandaman. Ang inasal gipayo pa na lang. Mao nga sige na. Ligo ng daan. Maligo? Maligo ko, tay? Gikan ba ko nga nagtuyok sa inasal ha? Init ba kayo? Dili ka ko maparalay sa ng kalakiha, tay? Ngayon mo ko pakaligoon? Ayaw, Titig ha? Ayaw kyud. Daoroy, kagwapo di mo aron mahadlok kag mo atubang atong mga imat ug mga naong. Katong mga wayligo, kalimti tong mandar sa imong amahan. Aw, hala lang. Gi. Ay kamulay mag-igo. Naibaw naman sang unsay maayo ni mong buhaton kunting kay husto naman kas edad. Panarapol niyang tubig inadlaw. Hoy, malipayon ra Ay, tiya, ganahan ka ni mga buwak nga akong gisod sa flower vase? Ganahan raman. Nakauyon man kayo ko sa bahoan ng buwaka nga Kamya. Nindot ang iyang kahumot. Dili makasakit sa uog sa ilong. Bitaw, tiya. Mabitaw nga ako giningigam. Grabe gid kay nakapamuwak. Maong, nalay akong gikuha, nya gihad sa ribulto sa mahal nga Birhen og sa Santa Cruz nga naa sa atong altar. Og ingon madini sa atong lamisita, tiya. Ay, pastilan. Nahinumdum na lang hinuon ko sa kaniadto. Tiya? Atong among kabatanon gud ni tiyo nimo, atong uyab ba mi? Ug atong nagkasabot na mi nga mopasaka siya og pamay kay magminyo na mi. Kining buwaka gyud nga Kamyasad ang akong gibutang ni ining flower vase. Mao ba, tiya? Hulda! Ngano nangisog man si tiyo? Pag-abot ang langit og yuta, di dyan ko mo sugo! Ikaw rin ubot. Oy, nga naman. Hoy! Nangaunsa mo? Unsa ba'y problema, ha, Puldo? Di ana ang pursuso nga iyaan. Ala, sige. Hala, sulti anang giingon mo. Nasugo ni Juan. Kung musugot ba? Unsa lagi ni? Kuan, sinugo ko ni Ingko Juan. Ni ako aron pagpahibaw ninyo nga muanhi ko sila karong gabi para mamay. Kisa may pamayan? Si Kamya! Ha? Oy, Kamya! Ay nagtandugan si Kamya. Tiya? Ngano, tiya? Balik sa imong agi, Kamya. Kay, wag ka kininglana rin eh. Oo, tiyo. Pero maghusay taron, ha? Ay, lagi tandugas, Kamya. Nganong imo manggipabalik si Kamya sa iyang agi, ha, Puldo? Tungod kay inusinti siya ining hitawo. Nahibaw kung kang Juan ang plano. Ay lang ibunlag ang nga ni Ingko Juan. Uy, kay tigalay gabaan ka. Ang ngayon bagong taga-agresbito mo sa katao, na di siya ka maumutahod sa iyang isi katao. But-buot sa siya na. Wabi ko malimot sa iyang gingon. Nga ang ngayon ang minyuan si Kamya, aron sa ingon, makagawas ni sa imong poder, kwala, kay imo rin ko nang gidaog-daog. Maong iyan ang plano. Iyang ipamay og tinuyo para sa iyang anak, gawa sa mahalin. Ay, mao ba?
Ha? Karon ka, Juan. Ha? Ano sa iyong plano, kwala, ha? Dahil na lang kong pangutan, Balik dito sa imong agi. Ug ingna tong nagsugo nimo nga manubag siya kining iyahang pagyatak sa akong pagkatao. Ha? Mong, sibat! Kung dili ka gustong maamong. Kuala, bisag unsa pa'y may tabo, ayaw yun pa ni Juan, ha? Ha? Usay magpada. Nagbuka naman ganinig maayo nga akong dugo sa akong nahibawan. Unya imo kong ingnon nga dili magpada. Ako siyang pailhon kung si kinsa ko. Kung maunay tagdugon ang akong garbo. Kung maunay masuko. Ha? Hiya kong gitudluan aron mawagtang ang akong respeto sa iyang pagkatiguang kanahan siyang dako. Ha? Iya kong kuhaan sa kusog. Ha? Iyang paminyoon si Kamya para wa na'y makatabang nakos mga gimbuhaton din, he? Ha? Karon ka! Be? Ha? Karon kang tiguang ka. Ha? Unsa may imong plano? Ay, nalako pangutan, Dinhi ka na lang ug bantagi si Kamya. Kay warabay maayong laki sa lipot. Tingalig unsa ni masud sa o atong Juan, kung masultihan na to ni Usting nga misinta ka ug nasuko sad ko. Mao, ayaw yung paglakaw, ha? Pasagdi ko makikatubang atong tigwang, ha? Ato na ko! Uy, baya! BSI, magagsaylong. Usa sa kayo na una-una na itong bayhanay. Hayaon kag yun rong Juan, ka! Uy, baya! Sundang man tong gibit-bit ni Kuala. Asa man ito ba yung bayhana? Bahala ka niya, uy! Butaan ka na bitaw! Ha! Kuanggol siyang dako! Mahagit may hinuon sa tap. Nahagit ko. Titing! O sa nung titing? Wa ko makauyon si mong isulti karon manuosting. Juan! Uy, hala. Si Kuala! Naunsa na siya? Ay nayabag man siguro. Ingunana ng mga taong hugang utok. Mukalikag kaliso ang pensaminto. Muna na yung ingon ni mo, tay. Juan! Ang buang ay huwag batasan, gibundak lang imungan. Hoy, Pakan! Daon sa nag-utok mo, ha? Si kinsa ka bad, ha? Kisa may gisigit-sigita di mo diha. Dool diri oy punyeta ay sigsigit-sigit. Mura ka magkinsag ray na, ha? Kahilas ba ni mo? Mura ka magkinsag haura? Huwag yung kay batasan da! Hayate, ra! Karon kang butihuna ka. Apil-apil ka, ha? Bantay ka lang yun na karon kung makadool ko dihas inyo! Ha? Lumpungo tagi mong duha sa imuhang bala! Kamong bana o gasawa! Sundang man din niyang da. O sa may buti pasabutan na niya. Iyar bang giwara-wara pa? Lupig pa'y katipunira. Hala? Oy! Kandi nga puti! Kapag dako! Turo nga dako kaayo! Dili man ni kasagaran! O kagrabe bang pagkadakuaan ni niya? Oy! Pinatisar bayag barog murag sundao, napatingog nga murag nagbadlong. Oy, ay, kung ali-alihi diyang kadinga ka, ha? Diin ka bagikan, ha? Nga kag makagtunga di, ha? Kag kinsa bagang kadinga ka, ha? Kisa tag-iya ni mo? Ngano nakabuhi ka man? Ay, ngano ni aksyon makagduko-duko di, ha? Nga, lupig pa man ni mo'y nagpagarbo ni anang imuha sugay. Kisa mo'y tag-iya ni mo? Balik dito si imong agaon, kay tingaling na baon na itong pagita ni mo! Chupe! Hala? Kita mo sa kung nakita? Nganong waman nga, pulos mo tatinaw pa yan, Kanding puti nagkalit mi babag ni Kuala, diyang mi aksyon si Ag-Abante paingon din eh. Hala? Katalag saon ba? Bito. Karon pa ko makakita ingon anagid kadako nga kanding sukad sa tibok na kung kinabuhi. Tay, pagkadako ba na? Mo. Habog kayo og barog. Ikaw tay, nakakita na ba kang higanting turo nga kanding? Ay, karon pa, inkantong tinano, inkanto na. Ay, natiguang na lang ko. Karon pa ko masukad, makasugat, yung anang nga. Dako, timan na pa. Kanding pagyod. Unya ako nagtutok magidunta kong Kuala bisag naa siya sa layo nato, pero mauki akong nakita uy nga kalit yung mitunga ang kanding siyang atubangan ay. Dili ingon nato. Ha? Juan. Dili ordinaryong kanding. Ha?
Ha, tay? Kita bitang mumurag yung magic. Ikaw na nag-ingon nga. Mikalit ang tunga ang kanding sa tubangan ni Kuala. Mao na nga. Mao sila ako nakita. Ba? Ako sad. Hala, to na. Miniktin ang kanding niyang Hala. ihanaog labang si Manang Kuala. Anang pundok sa mga buko nga nasa agyanan. Taasag sungay ng kanding nga. Unya, mura mag... Hala. Hait kag tumoy. Ha? Mura gituyo pagbuhat. Hait gitang tanawon. Kakinsa bagyod ka ha na ano? Kinsa ka ha? Kinsa magyod ka? Diin makagikan nga kanit mo nagtungad sa ako tubangan. Hoy, pagsulti! Ikaw lagay. Ha? Uy, usa to? Ikaw tong misulti kanding? Saba! Di ba kabungoy? Apiskat mo yan eh! Nisulti yung ka sa? Misulti yung ka, di ba? Nakadungog ko! Misulti ang kanding! Sumali mo! Di ko naman ka! Ibigong ka pa ng titaw ng dungga mo! Ay kumakutan na! Hala. Kuala! Hala! Natumba si Manang Kuala. Tana tay, atong tabangon tay. Tabangan na to, tabangan. Pasagdi na. Dali, tay. Pasagding mukaging. Ayaw, huwad, uy. Dili ta magpinarihas sa iyahang batasan. Nag-ingon baya ang Ginoo nga kung labayon kag bato, basligpan. Ay, imo mo sa pakusinsahon, oy, sing. Sakto masan siya tay, di ba? Di na nato paundayunan ng mga kaan, kanang mga kahiyubos kon. Kaya ang Ginoo baya nagingon, atong higugmaon ng atong kaaway, di ba? Si Kuala na imong higugma. Kaya siya may atong kaaway. Ay, si tatay. Si Abaw Mang ka Kakatay. magkahawan, oy. Sa mga... Ato sang buhaton. Kung unsay sunod na ng buhaton. Patawag-tawag pagisog. Yakalit ng tiorok. Mayo ka na. Uy, nagbirang kalbiyang kanahan. Kung makita rin tao o to sa kanahan, sigurado kayong bilangan. Ang ato din pamaton. Kuala! Hey, Kuala! Usaban, kada di kang muligid ha. Pagka-iskandalo, sabi ni Boy. Agyan kang mga tao mapahimuslanon. Na, manghangin ang imo hangasang. Mayong pagbuminaw. Para! Pino. Haskang pati niya ginibog na, Boy. Liwat niya kasing batasan. Be, di ka mo bangon ha. Ot-an, be. Pagkabahong utot! Uy! Katawa ka? Katawa ka na ako? Ay, nagkatawa ka, klaro kayo. Di ba ako bugo ha? Kamao ba ako mo analisa ro sa ibuhaton sa mananap ha? Oh, sikat! Sobrang bilib sa sarili ha? Oh, ikaw gina ining nagsulti, di ba? Abila ko burayat ka. Burara, alam mo nag-ayaw di mo. Hugaw nagbaba. Managdaogon ka si mong isikataw. Kung di ka gusto magbahay sa timog, di mong kinabuhi. Hala, balik si mong agi. O pagtarong na ng imong pagkatao. Kasabot ka. Wala tumag. Pitak-pitak na yung matang imong mahiwa. Usa ka pangtana, usa ka tabag. Osman ang imong ginaya. O karakurasa. Sintensyahan talaga ka. Askang paong ang ginagway ng bayana eh. Katapusan na ha. Katapusan lang gini. Langanon pagkikunin mo. Hukman tagyo ka. Tubaga kong tarong bro ha. Tarong nga yung istorya. Kung di ka gustong isang apti ka na ng labing taas ka kahoy. Aron di ka naman kanaog pa. O magkapahuway na yun si Kanya sa imong pagkabanyagan tarahanak ka. Hoy! Osa! Mga tanak ka ganong nahibaw kung yun sa nimos pagtatarang kagulingon ni mong pagkabangon. Ayaw na lang pagtukiya. Kaya di ko gusto nga baosin kong oras. Tagang problema ni Napita ang nagkinahanglan sa akong pagtagad. Kay migara ng ubang mga tao. Abi kay nagpakahilom naman dyan ko. Mas taas pang sungay na ko.
Mga kinahanglan nga maputol na. Kaya di na ko mahimong baliwadon. Kinahanglan ng tuliron. Ngano? Kinsa magyud ka? Kanding ka lang unya musulti ka? Kinsa ka magyud ha? Ayaw naglabdang imong unya na. Ang akong pangutana mo ito baga. Unsan? Tuliro na nimo ang imong kinaya o dili? Dawato na nimo sa kinasing-kasing si Kamya o dili nimo hagoon og bayo o dili? Ay, ate. Gihadlo ko nimo? Ha? Kanding ka lang unya imo kung diktaran kung unsaon ako sa pagdasi Kamya? Be, chupe! Bida! Bisag usaon, soberbiya ka dyan na! Pawa sa kong tubangan! Pawa! Ala, gisikaran sa kanding si Kuala. Agay, Kagimutog pa ng inyong nataran. Human ka si Karis Kanding wala. Poldo! Agay. Nas, inyong taas si ni Poldo? Nadia? Poldo! Agay, panuway hain naman ka! Ngano wa magka-makatubag nag-unsa ka bandiha? Agay. Tingali ba yung tuwa sa inyong uma? Si Kamya nang? Otro! Hain na sa ka, nga wa man makatubag. Agay! Kamya! Ilom, ay, kalim. Agay! Kinahanglan ba yung musinggit, ha? Tindog oy. Tindog yan niya. Sakta na sa inyo. Tigalang basudlan nagmananaping mong tunga. Wala pati panapo ang imong tunga. Sa pa dyan, kano ka na ba sa Animal. tuloy nakita ni mo, be? Sa tanan ang tunga, imong gibantayan, karaho aka. Kita man. Una kang si J. Badayos. Hilom na mo eh. Hilom na mo, ana. Manupuldo, ako sangsakon si Kamya noy ha. At sa inyong taas ha. Masig nakatuog ba? Aray ko. Kaning, ato sa kusluyo ha, kadyot, kay sukos lawas. Tindog na. Wala. Di ko makalihok. Di gani ko makabikang sa ako mga tiil. Lagay. Ting! Balik ka rin dong! Ting! Tabangin ko kalsa ng Kuala dong! Dito, pagkita kahuman diri. Ano ba na sumay problema? Ay, balik ka! Tabang na itong patindog ni Kuala. Nagano di ay? Di na kulong kabalog. Ulo. Aw, gaba! Unsa? Ay, sige, padig ka. Dungagig ibong saar mabakol na ka. Nay, husto na, nay, husto na. Sige na, tay. Ang sahon maghalato ni si Manakwala. Sige na, ato ng buhaton. Dali. Si Kamya. Si Kamya na nag-ilis og humdonon. Paligo na siya. May pagka-timing sa akong... Oh, hala! Haskang buha nga. Nahagbong ukalit ang iyang tapis. May gani kay... Napunit na igbalik. Ako siyang duulong. Huwag akong inon nga. Ako siyang lugdan. Ay, puango ni. Natagak mo na nga akong tapis. May gani kay... Maligo ka, day. Tiyo? Dungan pa lang. Dungan lang ta. Aron magdungan sa tagpauli. Maligo ka nga gikan magkakasin ni Tiyo. Nangguna magkakatiyo. Wow. Igor, magkong nanginlo sa mga saging, gikapyurta na sa mga dahong laya. Usa pa, hain mo init diha nga, nagdagko magani ng langit. Ano, hubo na ko. Sige na, magdali ta karon. Magkauli na ta sa dili pa mo bunda kang uwan. Kaligo na lang dihag mo, Tiyo, kay doon na pa ko'y kuhaon. Ha? Usuran? Dahon sa kapayas, kay akong ibagnos sa akong naong. Ako na lang. Ayaw, ako na. May nalingan kong bunga sa kapayas gahapon sa unahan. Mayuntag, way nakapa sigpat ato da, nalain. Kay ako nang kuhaon, kay lami kay isa barog manok Bisaya. Madali ko. Tapos na ning inosnos. Ako na ning... Ay! Ang akong tapis! Ako na. Tiyo! Ako na. Noo ko!
Giingnan tabitaw kang ako nalay mo kuha ng mga dahon. Ikaw pag yun nangako. May gani kay ako rin nakakita. Tiyo. Ay sus, mauaw pa bang ka na ako? Kamya, lipay ako. Makalaom ka nga laing mahibaw ini kung dili kita ra. Ayaw, tiyo. Ayaw kong daw Kamya. Kay akong isaad nimo sama sa drama, ikaw akong unungan. Lagi, hindi ayaw. Kamya. Buhi ko, tiyo. Buhi. Ayaw, tiyo. Dilagi ko. Dili ko. Umanay ko gangyo, pero dili ka. Huwag kayo mahimo tungod kay dili makugusto balibad. Ayaw na pagpalag. Sige na, matara na lang diha. Mahuman na yun ta. Dili ko, tiyo. Buhi ilang ko, daghang tiyo. istorya. Dili ko, tiyo. Buhi, sir! Buhi! Ay! Ding! Palayo kay. Huwagol ka, Ako may bauli tawana. Huwagol ka. Imong giputol akong gana. Imong babaga ng akong kalipay. Nala, sige, magtigi ta. Magtigi ta. Magtigi? Untag magkaliho ka pa ba? Human ka maigo ining bato. Uy. Aroy. Aroy. Huwag mo to! Uy! Kanding. Kanding. Ka. Ang kanding. Hala, misulting kanding. Ungo ka. Patyon tagap. Ay, punpunit ko balik. Kamya! Ginawa ko! Kamya! Hala, di ko yan pa si Kamya! Palayo! Palayo mo! Kamya! Kamya! Ting. Unsa ni? Ikaw nang kadungog ka sa kandingan ni Sulti. Tatabang! Tawagan pinaghigayon! Dili taga-tiyosan! Para mahinusol ka sa imong ngilad! Kabinuatan! O parong ka na! Titing, nakadungog ka. Anong misulti ang kanding? Ayaw naglabdang imong os pagpunay hula-hula! Kung si Kinsa ko, Kamya! Maurayak rin kasulti. Why daw tahan nga mo barog kung dugay nining lugara? Tungod kay akong silang silutan! Kalinaw! Kalinaw may gusto na ko nga maghari ng dapita nga kabilin sa kong amang hari nga kanunay niyang gipanalipdan nga dili mapuyan sa mga taong diyautan! Tatabang! Di ba ko gusto mabatay? Sa ako nang ginyon, nga tagan pati ka og higayon. Tirisad nga batunan mo na ang katarong. Naada ko sa palibot o way usang nga magapakita sa dayon sa iyang pagkadautan. Magtarong ko. Isaad ko. Magtarong na yun ko. Pisayluan ako. Marogihan imong sad kung dili ka gustong paninglan. Oding. Nawa ang iyang samad nga naigo sa sungay. Pero ako, asa man ko paingon. Di na ko gusto mo balik sa kong iyaan o bitiyok pulto. Titing! Naibaw kang usaw ni mo siya sa pagtabang, dili ba? Magminyo ta, Kamya. Ari ka uban ako. Aron ako kang kapanalibdan. Congrats in advance, Ting!
bata na tapos akong sumpay sa akong natapos ang akong aso ninyo ning simnaon na nga nagaluan. Puti nga kading din nilang sa mga aso ni Kuya Gulet kinintanan sinuwat ni Ate Monique di Gracia sa sidon. Og nga nga atong directrice si Ate Martis Parban Albor sa atong spinner manager sa Bien Aqua nga naghatag og tabang pud sa atong mga kaigsunan dito sa Dalinugan si Pare Joel Bensing. Atong soundman ang tag-iya sa Bangis Pas Upaw Sinaw Pasugaw. Bangis bangis sa Hugaw Sinaw Pasugaw. Dili ang upaw ang plato may basinaw balim. Kalitan mo ko. Si Kuya Ricky Bangis Gari. Ang atong Ocho Editor ang tagiya sa King Binding and Rock Installation nga usasad sa bitabang dito na to sa ato ang mga naigo sa linog dito sa Bugos, Cebu. Si Kuya Ariel Mangkaw. Kinintanan magpasalamat kanilang tanan dalit kinikarato sa Amen Drama. Hinanay binangga